si Heso Kristo, si Jesus, ang Kristo, ang anointed, ang manluluwas. Giunsa naman karon niya pagluwas? Dili na parihas una panahon nila ni David, nila ni Solomon, nga pamatyon ang mga kaaway, sama ni rong kwan ba? Sama ni rong nahitabo, magubat, pinatyanay. Ang pagluwas na ni Kristo, nga mauna gini ang perfect model aron mahimot ang kaliwat sa Ginoo, unsa man klasehas kaluwasan, nga kitay magpakamatay para sa atong isig katao, labi na gyud sa atong kaaway. Kana mao nay nindot nga kaluwasan, magpakamatay ta para sa atong gustong luwason. Dili nato luwason ang atong kaugalingon. Nya mitudlo sa Hesus ang